Yo mga kabarangay, live ko karon diri sa may Starmark Resort and Hotel diri sa may Lagindingan ni Banda. So second time na ako diri. Salamat kayo kay ila kong gitigag discount. Ang entrance diri 75 pesos per head, mabata man or matigulang, pero ila kong gitigag discount. So, salamat kayo. Mo lang view karon diri. Luwag lang pool. Ang beach kay nasa gawas. Again, salamat kayo sa inyong discount sa free discount Starmark. Happy New Year. Hinay lang gud sila sa signal diri no. So expect na lang gud ka pero di ka angay mabala ka kay naman sila free wifi diri mga kabarangay. And take note, ganahan ko diri no kay luag yun ang ilang area and good for kanabit ang mga party, team building. Team building the best kay siya kay makadagan-dagan gayud ka. And syempre kay kauban ako ang mga higala nato diri karon, di gyud na mawala ang ato mga kaon-kaon no. Naikinilaw, iba lami kayo pagkakilaw, mikos-mikos, sabaw-sabaw dayon, pang tanggal sa hangover mga kabarangay, pang tanggal sa bidli sa mga lechon. O di ba enjoy kayo.